Ang mga video nga inyong makita dili ako kinawat lamang gidab lang sa Bisaya kay walay lingaw ang nagama. Kung gusto ka nga dali ra makauyab, hala pangilog, sama ani. Wait, kajut lang. Ma'am, para sa imo. Oh, hello. I have a boyfriend. Kabalo ba ka kung unsay sakit nga naa karon? Shona, Unsa man? Rona, Unsay sakit nimo? Karona. Ang amahan nga nangutana sa prinsipal kung unsay sala sayang anak. Ha? Dali ra ka mangutana kung unsa akong sala. Dali ra lagi na anak, salig lang nako. Mangutana lang unta mi kung sa sala ani baganti ba ka karon? Unsay mong sala? Anak ko, unsay mong sala? Ay kabugo, unsay mong sala? Ngano ako may mangutanon? Ani gani ko kay mangutana bugo man gani ay. Mo gini ang pinaka-best hack kung gusto kang mudaog og daghang score sa arcade. Nantawa. Kani siya maganda akong idol nga TikTok ko kay maayo kayo mo sayaw hasta ang ngipon gauna. With it, group drop. Bay na kay sa amin dira bay kay mulan daw ko sa akong nawong. Pre, nawala man akong asawa sa balay, pre. Ay, siyempre, hingtipo naman ako. Unsa ka sakit di ay biyaan o guyab? Parehas imong gibati. Unsay nindot uyabon? Kanang nakagusto nimo. Nganong pirmi raman ko nila biyaan? Kay bati manggod kag naong. Unsay maayo imnon day karon? Gibiyaan na pud ka? Oh no. Bay nganong na may daghang gwapa? Pre gituyo man na kay aron palawayon ka. Pre, anong daghan mo kayong na-addict sa Mobile Legend? Ay, syempre pre, naman sila kapalit cellphone, ikawa man. Pre, okay na kaning purma mamisita. Abi ni mo pre, pagpuyo na lang sa inyo, kaya wala mong pugi pamisitaan. Kabalo ba ka pre nga naanak ko'y uyab? Time sa pre, di ko katuwa na. Pag mata sa uy, basi natulog ka. One, two, three. Ano ang maraming sakay? Jeepney o ambulansya? Siyempre, ambulansya. Ang jeepney ay 10-10 lang ang bawat side. Samantalang sa ambulansya, madalas na 50-50 ang sakay. Pagbilang ko ng 3, makikilalaki na ako. 1, 2, 2. Nay, may
ra gid to. Kay wala na ko idea nga magamit sa umaabot. Basin mahutdan ko. So ayaw gid mo kalimot. Subscribe lang gid mo kay aron ganahan pud ta mo upload. Broken out the pieces I've been shaping lately. Focused on the things that didn't make no sense. Guess that growing up was never meant to be easy. Yeah, I got used to doing everything.